Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdaan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Daghang salamat nga bisan pa sa mga kakulian nagapadayon kini nga programa sa kahanginan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Ngaunta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tugote nga ang mga nagpaminaw imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Amo kining ginapangayo tungod lamang sa kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa gihapon ni amagapoy nagpabilin nga sig pangutana, dili pagyud mi makadetermine kung kanusa mobalik og tingog ang DYCM. Apan sa gihapon kami makahatag sa inyo og paglaom nga mobalik pagyud og tingog. Apektado sa gidinoon ang atong program pero wa tay mahimo, no? Okay, si Bradley B sa di pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone. Mas maay siguro Bradley B nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaloan kung diing lugar o dapita nagagikan ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Bradley B. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers o mga followers sa ato nga program. Sa gihapon karon nga gabi higala amo kamo nga gina-welcome sa pagpakiguban o pagparticipate dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. So maayong gabi sa tanan natong mga higala dinhi sa Visayas, sa Mindanao ug sa Luzon. Good evening niyon tanan. Welcome kamo sa ato nga programa ug sa tanan natong mga pinalangga nga mga listener, viewers, mga followers ng program sa tibuok kalibutan. Kung asa mo mong nasura karong gabi na, amo kamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our Hope. Panahon na higala nga mapadangat mo diri og mga mensahe, mga pangumusta ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, ngadto sa inyong mga higala. So ato nang gina-welcome ug kung naamoy mga pangutana nga inyong gikalibgan mga higala, ipadangat na diri no sa ato nga programa para nga ato nang magahinan og panahon nga tubagon ang inyong pangutana mga higala. So gina-welcome namo dinhi sa ato nga programa sa Jesus is our Hope. Pwede sa mo mapadangat og mensahe sa mga number namo ni Brother John. Ang mga number nga kanunay namo nga gipahibaw nga na ninyo. O pwede sad sa ako nga messenger kang Brother Livy Clavis nga messenger, pwede makapadangat mo og mga mensahe higala aron ato nang mabasa or diri sa comment section sa nato sa ato nga official nga account ang DYCM Bugo Adventist. Okay, palihog lang sa gihapon no among ipahinumdom kanunay nga di nato kalimtan sa pag-share mga higala ang ato nga program ngadto sa tanan natong makahigalaan. Okay, ato na ning
ato na ning tagdon sugdan tani pagbasa ang pipila ka mensahe nga ato nakita karon gabi una. Wa pa gani mo maka-type, so hinahinay na mo higala og type unya i-send diri sa ato nga programa para ato nang sugdan pagbasa ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga programa. Okay. Ato nakita dinhi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz on air na ta diri mga brad. So thank you kayo sa atong mga maabtikon diyan, no? Atong maabtikon nga CEO o sa ato nga station manager. So thank you kaayo sa inyong pag on air sa ato nga programa o sa tanan diha nga naminaw sa Riverside FM. So kamon tanan kinakasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ni ayatong basahon ni apod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy, o maayong gabi isab sa mga kaigsuunan nga makanunayong naminaw o nag-view ni ini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So, God bless also Brother Ronilo Itang. O niya po si Clarita okay niya si Clarita Maghanoy Abiliana. Okay. Salamat sa pagpakiuban niya. Iyang mensahe nagingon dinhi. Mayong gabi pastor na mati na sadta og mga pulong sa Dios. Okay, thank you kay Sister Clarita. Unya ni asad si Miliod Silasol. Salamat pod sa pag-send og kamot nga nagpray og paglove sa ato nga programa Brother Meliods. Ani ato ning lantawon o nahigala ato nga messenger, ato ning check upon dinhi kay dunay makahigalaan nato nga ang ilang mga mensahe ari ipaagi sa ato nga messenger, no? Ang uban diri mag-like, ang uban mag-send og heart, ang uban mag-pray sa ato nga programa. Ani ang uban nagpadala gyud og mga messages dinhi sa ato nga programa. So ato ning panan-awon higala ang mga mensahe nga ato nakita dinhi. Okay niya si Sister Ginaline Lumuntad. Niya ni asad si ato ning tanaw ning uban dinhi nga mga mensahe kay daghan-daghan ni nga ato nakita karon. Niya pod si Winmar Ray Goldiemas. So Brother Wingwing, maayong gabi ini mo. Uban si mong panimalay. Niya pod si Brother Ronilo Itang. Anya ato sa nakita dinhi si Sister Gay Marie or JJ Gay Marie Kalapuan. So good evening Sister Gay Marie. Anya niya sad si Sister Belinda Lohira Tirana. Anya niya pod si Ma'am Mayla Bransoila. Maayong gabi Anya niya pod si Lovely El Osorio. Ato sa nakita si Willie Sentihas. Okay, good evening Brother Willie. On your Brother Cesar Elgira. On niya po si Sister Sarah Katampatan. Scout Ranger Senior. On ato po nakita si Ma'am Lisel Pilayo Baldusa sa Singapore. So, good evening ni mo ma'am. On niya po si Brother Abner Dualio. Ako sa nakita ni si Sister Ninfa Villacastin, nukad po sa Cadiz City. So good evening Sister Ninfa. O niya ato sa mga silingan nga taga Mabuli, nagalantaw po sa programa. O niya po si Brother Opino Moreno na siya mensahe thanks sa pag-send Brolib. God bless. So God bless also Brother Opino. O niya salamat po sa heart you send ni
Sister Ginalyn. So muna ato nakita igala dinhi sa ato nga messenger ani ato ning tanaw ni apod si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Rufino. Okay. Arita sa pikas nga monitor mga higala ato ning tan-aw ning atong makahigalaan nga ang uban kanila nag-send og heart o niya nag-pray sa ato nga programa. Arita sa mga nag-love sa ato nga program. Okay, ato nakita dinhi si Ronaldo V. Bragat, Ronelo Itang, Vidal Likigan, Jedel Peritos, Nova Jen Estrada Ihara, Maki Coro, Ayan Kevin Dorotan, Lovely Elosorio, Rotzel Negro, Rolando G.R. Veldosola. Okay, mauni nakita na ito nag-love. Nya dito sa mga nag-like mahigala ni apod si Brother Rufino Moreno, Abraham Dihito Sr., Jerry Nailon, Mary Grace Mungkada Mainit, Alvin Risoor, Junior Noiba Claves, Jivne Jeris Malati, niya pod si Meliod Silasol, o ang Riverside FM Cebu, ang 93.0 MHz. So thank you kayo. As of this time, mo ni ato manakita nga nag-love, nag-like, nag-pray, o niya makikilaan sa nato nga nagpadala og mga messages. So makahimog ya po mahigala sa pagpadala og mga mensahe. Karong taod-taod atong tagdon, atong basahon ang inyo nga mga mensahe nga ipadangat diri sa ato nga programa sa Jesus is Our Hope. Ug namoy pangapangutan na diya, so hinahinay na og send din higala sa number ni Brother John o niya pwede sa diri sa ako nga number mga higala. Okay mo, adto ta sa unahan, adto ta sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga himuon nga tun-an karon nga gabi. Okay, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levy. Adto ta sa kuan, adto ta aning pangutana. Hi, hello po sir. Mangutana ko sa inyo kung ang Bible makapabag-o ug makapausab sa kinabuhi sa tao, way man lagi nga daghan man nga mga tao nga dautan karon. Salamat si Boyet Diani. Okay, daghang salamat Brother Boyet, no? Daghang salamat sa imong kuan, imuhang gi kuan diri gi pangutana, na? Niya matud pa nimo nga kung tinuod man nga makapausab ug makapabag-o sa kinabuhi sa tao ang Biblia nganong daghan mang mga dautan. Anindot kayo na nga pangutanahan nimo. Pero kana sila nga mga dautan wa na madautan tungod sa Biblia. Nganong nahimo silang dautan tungod kay wa mosunod sa mga butang nga naa gisulat og nasulat sa Dios sa balaang kasulatan diha sa Biblia. Tanawa, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15 paingon sa 17 gisulti, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan-e nga ang tao mamaluwas pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo, apan ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo nato ngadto sa kaluwasan. Igo ragyod ang kasulatan mutudlo diha sa imo nga kinabuhi. Unya tan-awa sa 16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. So dili tao ang nagmugna ni Biblia, pero daghan sa mga tao karon gibaliwala na ang Biblia. Pero hinuon nasulat naman na gid pudaan. Kung imong basahon nga sa Amos 8:11 ug 12,
Ang mga tao mutabok sa usang dagat ngadto sa laing dagat pagpangita sa pulong si Ginoo pero di na gid sila makakaplag. Hapit na moabot ka ng panahon na. Well karon, nganong daghan man ang mga dautan. Kung makapausab ug makapabag-o sa tao ang Biblia. Yes, daghan ang mga dautan kay daghan man ang gusto nga mahimong dautan. Kung atong tanawon ang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun ang tao nagsusi sa kasulatan kung iyang gisunod kung unsay gitudlo sigurado mamatarong gid siya, di siya madautan. Ug unya gingon nga alang sa pagpamadlong kung sayop na ang imong gihimo unya nagbasa ka sa pulong sa Ginoo gibadlong ka kanang imong gibarugan gibadlong ka sunod og mga kinigingon nga alang sa pagpanulid una nga ang tao bisag unsa ang iyang kinaiya kung dawaton ni ang pulong sa Ginoo mausab babag-o siya matulid gyud siya sunod alang sa pagmatuto sa pagkamatarong unya mamatuto ang tao diha sa pagkamatarong diha sa bala ang kasulatan kay pulong manis Ginoo. Unya ang Juan 17:17 naging balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Dili unta daghan ang mga taong naisala ag karong panahon na kung daghan pa ang nagsusi sa mga butang nga gitudlo sa Ginoo dinis balang kasulatan nga ang kasulatan magagahom sa pagtudlo kanato ngadto sa kaluwasan. So daghang salamat ni ini nga pangutana ngani si Kristo nagsulti siya kun atong basahon sa Juan 5:39 nag-ingon si Jesus kamo nagasusi sa kasulatan kay naguna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhi nga dayon ngani kini mao ang nagpamatuod may tungod kanako. So ang kasulatan igsoon mao ni ang mo tudlo may tungod sa pagkamatarong ug mausad ni nagpahayag nagtudlo mahitungod sa kang Ginoong Hesus. Tungod ni ana makigsunan kinahaglana ug handuma ang Biblia. Kung atong basahon sa kanang Timoteo 3 kana ikaduhang Timoteo 3:15 ang tibuok kaswagi ang gingon nga ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan. Daghan na untang natudloan sa kaluwasan. Di sa binasikad sa bala ang kasulatan tung tao nagsusi pa. Unya, kay wa man lagi magsusi, mo na hinungdan nga daghan karon sa mga tao nga wa sila masayod, wa sila mahibalo, tungod kay wa man sila magsusi sa balaan nga kasulatan. Well, daghang kaayong salamat sa nangutana ani. Dalaygon ka, uban sa tanang manaminaw, ang pulong sa Dios dawata o kinahanglan. Brother Libe? Atong pamatian si Brother Libby adunay dugang pagpasabot ining bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Okay, ato ni tanaw ni asad si Brother Moses Alex Liaban. Nya salamat sa paglab o pag-pray. Nya ato po nakita si Brother Pipi Layon. Mayong gabi Brother John, Brother Libby. Salamat po sa paglab o pag-pray. Okay, thank you kayo. Anya ato ning dalikatan pagtan-aw ang mga nahidugang nga nagpakig-uban nato karon nga gabi. Niya si Brother Rolando Bragat, Angeline Mendoza Matias. Niya po si Rosjen Carabio. Niya Minsi Gabisay Sinadhan Hidokos. Pascualita Calusor. Niya po si Madeline Kaindog Casquejo. Jidel Peritos. Niya sad si Nuba Jane Ihara Estrada. Niya sad si Brother Maki Coro. So good evening. Niya si Rotsel Negro. Oy, may gabi ni mo Sister Rotsel Negro. Diha sa kuani diha ni sa diha sa
mga negro, marang ni amni diri sa Anapug. Okay, no, aritas pikas, ato ning lilion ay dugang ni apod si Madslia Muñez, nagiguban sa nato karon. Okay, moadto na ta mga higala sa okay, dapay atong basahon nga mensahe. Maayong gabi na usab mga brother og sa tanan nagview. God bless. So God bless also. Niya po'y dugang tubag si Brother Mrs. Alex Leaban. Daghan baya karon nagtuon sa Bible o sa Biblia. Pero gitun-an ang Biblia kung unsaon pagsupak. Mao nga daghan sab ang daotan. Tinuod na kay daghan man sa nagsupak. Daghan man sang dili musunod sa giingon sa Biblia. So, ang pagsupak diha sa pulong sa Dios, daotan maguna sa pananaw sa Ginoo. Muna nga daghan sa nga mga daotan. Bisan na ay Biblia unta. Okay, salamat no. At tuta sa paghatag og dugang tubag. Kamo higala kung naamoy mga dugang tubag sa pangutana, mahimo na nga mo send mo dire parang makaparticipate mo, makatabang sad mo sa pagpasabot ngadto sa ato mga higala nga nangutana dinhi sa ato nga programa. Nindot man na nga napoy mga sharing of ideas ba gikan ninyo makatabang mo sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Okay, ato ning lilion makadiot ang ato nga messenger kay ni asay mga nisulo dinhi. Okay, ato nakita dinhi si Alpidia Coro. Anya ni asad si Sister Phoebe Pasyol. To ani sa Diluan siguro Sister Phoebe. Anya ni apod si Jimar Colis Gabaton. Anya ni asad nakiguban nato si Rosila Labaho. Okay, salamat Rosila Labaho. Anya mayong gabi isab diha sa mga silingan nato sa Mabuli nga naglantaw karon nga gabi sa ato nga programa. Anya naminaw sad sa lanog sa sound system ni Brother Eric Sinoy, no? Lanog na iyang sound diha, mga silingan diha nila karon nga naminaw sama sa mga Pagubo family na nilong Tiago diya may gabi o niya ngadto sa mga Maglasang family maayong gabi o niya ngadto sa mga Kalapuan, mga Lipalam family, mga Serapino family may gabi inyo tanan diha o niya may isang gabi nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas na ni Bradodo karon diha uban silang makabataan. Good evening sa mga Ipel family ngadto sa mga pamilyas mga Clavistas Mabuli, atong gina-welcome mga Ilusorio nga always nagapaminaw. Good evening sa ni Tio Vicente diya karon Lea Morin. Yang adtos mga Sumalinog diya family. Siguro lanog-lanog poron kang Brother Nelson nga sound system diya sa ibabaw sa Libho. Mga silingan diya nga naminaw karon. Ato sad nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So, pwede na mo kapadangat diri mga mensahe tanan na itong mga naminaw karon kung asa mo napita, naglantaw, nagtanaw sa ato nga programa or nag-view sa ato nga programa. So, kamong tanan higala kinasing-kasing namo nga ginadapit, gina-welcome sa pag-participate, pagpakig-uban karon nga gabi sa ato nga programa. Okay, ato ta sa pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Ang pangutana naghisgot nga ang Biblia, naghisgot makausab ang Biblia. Pero ngano man kunong daghan man nga mga daotan. Ang daghan nga daotan tay Biblia makausab man kaha ang Biblia sa kinabuhi sa tao. Okay. Ang Bible mga igsoon gitawag ni siya og pulong sa Ginoo. Pulong sa Dios na murag matawag nato na og love letter gikan sa Ginoo. Kay iya man mga pulong. Kaniya
ang tuyo ana parang dungog makahibaw tagunsay pulong niya kay bisan tuod ang tao nahulog sa sala sa sinugdan sa wala pa makasala si Adan ug si Eva. Naong ug naong personal ang Dios mo bisita nga nila makig-istorya kanila didto sa Garden of Eden. Unya kung basahon nimo ang balang kasulatan sa 59:2 sa Isayas, ang atong mga sala maoy nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Subot ipasabot nga kita ang nagpalayo gikan sa Dios tungod sa buhat nato sa pagpakasala. Nagpasabot nga ning simang tagdan mga higala, ning simang tagdalan, di na ang dalan pasubayan sa Ginoo mo'y atong gisubay. Ang dalan unta nga atong subayon, dalan nga naa ang pagkamatinumanon, pagkamasinulundon si Ginoo. Ang tao nahulog sa sala tungod kay ning rebelde siya sa Ginoo, kay naminaw sa tingog sa yawa. Kuyaw maning paminaw ni mo tingog siya o sige, nakita siya wa mo unsaon niya sa pagtinta lang taon. Ang yawa eksperto na sa pag-ilad ngadto sa tao mga higala. So nailad jud si Adan og si Eva. Si Eva may gitintal sa yawa, natintal, nahulog sa sala ang tao mga higala. O niya sa Roma 3:23, ang tanan tao nakasala. O niya sa Roma 5:12, pinaagi sa sala ni Adan ug ni Eva, ang kamatayon mikaylap mikuyanap hangtod kanato karong adlaw. Sanglit ang tanan tao nakasala man. So nakasala ta nga naman tungod kay naglapas ta sugo. Sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kay ang paglapas sa sugo, sala manang sin is the transgression of the law. Kung atong supakon ang balaod sa Ginoo, ang iyang pulong, ang iyang sugo, atong supakon mahigala, nakasala ta. Unya wa na makapahimuot sa Ginoo. So karon kay ang tao na hilayo mangikan sa Dios, gusto ang Dios nga nagihapoy communication siya ngadto siya makatawan. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Ang Dios makigsulti ngadto sa mga pinili nga mga tao, mga propeta. Sa Amos 3:7 makigsulti siya ang Dios pinaagi sa mabutang tinago ngadto sa iyang mga alagad ang mga manalagna. Na kining Bible kalabanan ni mga propeta, mga taong pinili sa Dios, mo'y gigamit sa Dios aron masulat ang iyang mga pulong. So ga-continue gihapon ang communication sa Ginoo nga nato pinaagi sa iyang mga pulong kining Biblia. Onya sa atong mabasa sa Isayas 34 onya sa bersikulo 16. Ako ning basahon ang giingon sa Isayas 34 bersikulo 16. Ato ning tan-awon mga higala kung unsay gisulti. Mao ni ingon ninyo. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova. Gitawag ni Bible og the book of the Lord mga higala. The book of God, libro ni Ginoo kini Biblia. Ang kamaturan ipasusi sa basahon ni Jehova. Ingon ni og basaha, susihon, basahon og di ta kabasa kay illiterate, maminaw lang tagod. Maminaw ta kay na may giingon sa atong mabasa sa Biblia nga bulahan ang nagpatalinghog sa pulong sa Dios og nagtuman ini. Bulahan ang nagpatalinghog sa atong makita diha sa nakasulat sa Lucas 11:28. So ang ato nabasa ni nga susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. Walay usa niini nga mawala.
walay makulangan sa iyang kauban. Kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So pulong lagi ni Ginoo. Ang espiritu sa Dios maoy naggather, maoy nag-compile, naggather ni ining tanan nga mga pulong niya. So ato nakita dinhi nga ang kamatuoran naa sa Biblia. O niya kining mga tao nga gigamit sa Dios aron masulat ang iyang mga pulong, mga ibana-bana, maabot mga 40 ka mga nagsulat, kini sila gikonsider nga mga pinili o balaan nga mga tao sa Dios, mga santos nga mga tao. Nga sa 2 Pedro 1:21, minanduan sila sa Espiritu Santo sa Dios na nagpanulti sila. O niyang ilang gipanulti, ilasad nga gisuwat, maosad ni ang ato nga gitun-an mahigala. Mga pulong nis Ginoo. So mabutay hinungdan nga before ta mag-ukab sa Bible, ang pinakamaayo nga buhato nato, mag-pray gyud ta, mag-ampo tas Ginoo, mangayo tagkahibalo, kaalamikan kaniya, aron masabtan ang iyang mga pulong. Kay ang tuyo nganong gisuwat man ni kaniadto, kay karaan ba ni libroha, na di man ka gisuwat pa dinhi, giasoy pa dinhi higala sa Biblia, ang paglalang sa langit, sa yuta, o sa tanang mga butang. Kung imong tanawang unang chapter sa Genesis o ikaduhang chapter, nag-asoy diha nga unang simana sayang paglalang o sayang pagpahulay sa pilimiro gyud nga pagtumaw sa ikapitong adlaw sa simana nga maong Sabado nga gitawag og adlaw nga pahulay. So yung makita diha nga ingon ana ang Bible mahigala. Nag-asoy nato karaan kay ni nga sinulat. Karaan pero naay tuyo ang Ginoo. Nganong gisulat kinahigala? Si San Pablo nagtubag ani sa Roma 15:4. Nagingon si San Pablo, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato karon, aron nga pinaagi sa kasulatan makabaton kitag paglaom. So ang Biblia nagsulti higala matod pa sa sulat ni San Pablo nga minanduan siya sa Espiritu Santo sa Dios, gaingon siya nga bisan unsay gisulat nila kaniadto, gisulat nila kini parang atong tun-an karon. So mo hinungdan dinhi sa ato nga program sa Jesus is Our Hope o kini ang mayong balita, ato nga ginatun-an dinhi ang pulong sa Ginoo. O niya ang mga pangutana ninyo nga ipadangat dinhi, ang mga tubag ato yung tan-awon sa Biblia. Ibis yun nato sa Bible. Kaya ang Biblia mao man guni sukdanan sa tanan nga kamatuoran. Kung tinuod ba ang atong gipanudlo, kinahanglan sukdon diha sa Biblia. Ang doktrina nga nauyon sa kabutos Ginoo kanang naa sa Biblia higala. Nga naman, kay sa ato kung mabasa sa ikaduhang Timoteo 3 versikulo 16, ingon ani ang nakasulat. Mato pa sa mabasa, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, mapuslanon sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo sa tanan nga maayo nga mga buhat. Sumatinaw kayo, ang Biblia nagpahayag mato pa San Pablo, ang tibuok kasulatan sa The Living Bible pag iklaro yun, the whole Bible. O nag-arikas King James sa English, ingon nga, all scriptures, tanang Biblia, tanang mga sinulat sa Biblia,
gihatag sa Dios ug aduna ni kapuslanan nganong gihatag ni sa Dios nganhin nato mga katawhan. Ato nabasa may kapuslanan sa pagbadlong. So magtuon na kita sa Biblia, nagampo ka o niya naa kay yung Panginoos Ginoo nga imo sad idawon ang imong garbo. Kay dili ganin imong idawon ang imong garbo, di ka kasabot sa puong sa Ginoo. Nga naman, ang imo ramang garbo mo imong ipataas. Pero ipaubos nimo imong garbo, abre mo nahuna, suwiling kayong Holy Spirit nga mopasabot nimo sa kamatuoran. Dumduman yung kas tinuod. Ang Biblia, kung imong tunan ang tibuok nga kasulatan, may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. So ang kamatuoran mga higala, makaplagan lang nimo dinhi sa tibuok kasulatan, tibuok Biblia. So doon na kay problema sa mga pagtulunan, imong susihon ang Biblia. Ning haom ba o nauyon ba diya sa puong sa Ginoo? Kay wala mahiuyon. Ato nang isalikwa higala. Nga naman, kay ni ay tibuok Biblia, ang tuyo nga nung gihatag nas Ginoo, parang ang tanan matudloan sa kamatuoran. Pero subo lang palandungon. Na mga tao nga nakahibaw nas kasulatan, nahibaw sa kamatuoran, pero dili ganahan magkinabuhi diha sa kamatuoran. Nahibaw na untag unsay kaubutos Ginoo. Apan tungod sa mga pagsulay kay niaman dinhi ang yawa sad sa kalibutan, tungod sa mga pagsulay mga tentasyon, ang tao dili makasurvive. Muna na ay mga tao nga nakahibaw na diha nagiduntas kamatuoran, pero misibog sila gikan sa kamatuoran. Nga naman, kay nagpadaog sila sa kaaway mga higala. Misimang. Pero naayawit ba ya nga nagpadasig nato kanang awit nga naguluhan, never give up. Ayaw o give up kung maghisgot kag kaluwasan. Sa dihang nasayra nimo ang kamatuoran, ayaw give up sa pagunit ana, ayaw nagbuhi kupti na, tuhui na. Kay sa atong mabasa sa Pinadiyag 3, versikulo 11, naghisgot diya nga si Kristo hapit nga mabalik. O niya naghisgot pag diha nga kupti pag-ayo ang pagtuo nga imo nabatunan, aron way makaagaw sa purong-puro nga gitagana alang kanimo. Pakuptan. So ayaw buhii ang kamatuoran. Sa dihang nakalakaw na ka diha, nakasubay, nakagsugod sa dalan sa kamatuoran, ayaw pagtipas mga higala. Padayon, ayaw saglingi-lingi. Isintro ang imong nahuna nga tusunahan. O niya, sunod tuman sa unsay pulong sa Ginoo. Ang Biblia mutudlo ni sa kamatuoran. So kung magpatudlo lang yun sa Biblia, magkinabuhi lang sa Biblia, sigurado yung mausab ta. Mausab yun ta. Basta atong gitugutan ng Espiritu Santo mugahom sa atong kinabuhi, o niya magtuon tas iyang mga pulong magsusita kay aron ta makakinabuhi sa kamatuoran. Makahibaw kita, dumduman kita sa Ginoo. Pero lagi na may mga tao sad nga dagham ning klases tao god nga magtuon, na ay nagtuon nangita lag bersikulo aron lubagon ang kamatuoran. Na daghang nagtuon nga nangitag paagi unsaon pagtuis, paglubag sa klarong kamatuoran diha nga mabasa sa Biblia. Mao na may tabo inana. Pero magadawat unya taghusay sa atong gibuhat unya sa adlaw sa paghukom. Kay dadon man dito ang tanang nabuhat. Sa atong mabasa sa Ecclesiastes 12 versikulo 14. Dadon sa tubangan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom
ang tagsatagsa nato kung buhat, maayo daotan, makita sa matas tao, dili makita sa matas tao, sekreto ba, nga sala, ibutiyag na sa dos pahukom si Ginoo. Munang kuan na yapon sa dos katapusan. Munang ang pulong si Ginoo, mutudlo natos tinuod. Ang gustos Ginoo, nga magiyahan tas kamaturan, kay ang handom sa Ginoo, nga magkinabuhi ta subay sa kamatuoran nga mabasa sa Biblia. Ito na may mga opposing power pod, magsusupak ba? Positive, mga positive o negative. Ang yawa pod, negative pod, ayaw og tuon sa Biblia. Ayaw paminaw anak nila. Dito paminaw ni adtong nagtudlo nga gipanlubag ang kamatuoran sa Biblia. Manam hitabo niya may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Kaya ang tao maluwas pinaagis pagkinabuhi diha sa tinuod dili sa kabakakan diha sa kamatuoran. Ang Biblia gitawag ni kamatuoran munya mutudlo ni Biblia sa kamatuoran. Sa atong mabasa sa Juan 17:17 nagingon sa Juan siyang sulat, balaana sila pinaagi sa kamatuoran. Ipabalaan ng tao daw, pinaagi sa kamatuoran. Yung usunahan, ang imong pulong o Diyos, mao ang kamatuoran. Tiyan mo na, ang gustos Ginoo nga mabalaan tayo sa kamatuoran, pero unsaon ta pagbala sa kamatuoran? Unsa may kamatuoran? Ang pulong sa Ginoo, buti pa subot, mahimo lang tang balaan at tubangan si Ginoo kung ang tao magkinabuhi subay sa gitudlo diha sa balaan nga kasulatan. Hibaluan nato nga moabot ang paghukom sa Ginoo. Pero kinsa ra may maluwas unya sa katapusan? Ang nagkinabuhing balaan o ang wala? Ang maluwas ang nagkinabuhing balaan. Muna atong mabasa sa 2 Pedro 3:11, nagingon niya atong sanglit, kining tanang mga butanga, pagatunawon man sa Dios, pagkakinahanglanon gay di ay, nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagka-Diyos nun. Ang nagkinabuhing balaan, Diyos nun na kinabuhi gala, maulan ng mga tawhana, ang dili malaglag o masunog sa adlaw o niyas katapusan. So naghandom ta nga, dili pa maimperno, magkinabuhi tang balaan. Unsaon na ito pagkinabuhing balaan? Kaya nagsugo ramang Ginoo. Ang pagkinabuhing balaan, mao ang pagsunod, pagtuon o ang pagsunod sa pulong si Ginoo. Pagkinabuhi tang balaan. Ang number 1, sa atong gibasa ang 2 Timoteo 3:16, ang tibuok Biblia, mutudlo natos kamatuoran. So higala kung mangita kag kamatuoran, ayaw pangitades encyclopedia, ayaw pangitades Grolier Dictionary o uban pa sa istorya pangita diha. Ang kamatuoran pangitaas Biblia. Pangitaas Biblia. Nga naman, kay ang Biblia sa atong gisgutan, kamatuoran ni. Ikaduha, may kapuslanan sa pagbadlong. Badlongon pud ta ani kung magtuon ka sa tibuok Biblia. Tudloan ka og asa ang tinuod nga adlaw nga pahulay. Ang itudlo nimo sa Biblia. Sabado, kay bisan pang mga leaders, dagkong leaders sa mga Catholic o leaders sa ubang pundok, nagpamatuod sila nga ang Sabado adlaw pahulay. Muna magpabadlong ta kung Domingo ko karon, sagupon ako ang kamatuoran, mga higala. Ang kamatuoran sa Biblia. Unya, tudloan po ta sa Biblia sa pagsimba sa matuod nga Dios, dili sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Simba kita Diyos-Diyos, badlungon tas Ginoo, ayaw na oy. Ayaw simba kay na masunang sugo ikaduha, dili ka magbaton og laing Dios tubangan kaniwan ako. Dili ka magbuhat og bisan unsang larawan nga kinulit sa bisan unsa nga dagway nga tuwas ta sa langit ni asayuta kun anas katubigan. Dili nimo iukbo ang imong kaugalingon kanila ug ayaw pagsimba kanila kay ako ang Ginoo nga imong Dios
abughuan o giihan. So klaro kayo nga gitudloan tas Ginoo sa dili pagsimbas mga binuhat. Ang atong simbahon mo nang giingon sa Pinadiyag 14:7, maoy simbaha ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta og sa tinubdan sa mga tubig. Ang Dios magbuhat. Mao na nga kung nagsimba ko anang mga binuhat, gibadlong na tas Ginoo mo na kung basahon yung Biblia, pagbadlong na sa Ginoo, pero uban nga masuko man og badlongon sa Biblia, pulong mo ni sa Ginoo, mubadlong na. Munang daghang mga tao karon nga ilang kanang gitawag mga open-minded person, gibadlong sila og bituo sila. Wa na sila nagsimbag Diyos, wa na sila nagyukbo, o niya nag-adlaw ng Sabado gibantayan, kay gituhuan o gitahod nga ang Biblia pulong sa Ginoo. So nagpasabot nga ang Biblia mousab ni sa atong kinabuhi kana, kung tugutan nato ang Dios mo'y mo-control nato. Pero kung naa gani ang pagkamasinupakon sa itong nahuna, but ipasabot, dili ang Espiritu sa Dios mo'y nag-control nako. Ang Espiritu siyawa, kay once na ana sa itong nahuna, dictors itong kinabuhi, influensyahon ta sa pagsupak sa kanunay sa pulong sa Ginoo. Mao gani na sa itong nahuna, andam-andam ng tandaan, gisaaran na ba sa Ginoo, ang yawa laglagon sa katapusan, maapil niya ta. Kay andi pagtuman sa pulong sa Ginoo, maoy pagpadayon, pagpakasala. O niya ingon ang atong mabasa sa unang Juan 3:8. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. O klaro ano? Kadtong nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. O nag-ari ka sa pulong sa Dios nga Biblia, kadtong nagapadayon pagpakasala, paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas naglapas pod sa sugo or nagpakasala, sukad pa sa sinugdan. Buti pa sabot ang yawa di ay rebeldes Ginoo. Nagpakasala siya. Ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, buti pa sabot, ang yawa masinupakon, malinapason sa balaod sa Ginoo. Kung mausa na ako munahuna karon, kisalikway na akong balaod sa Ginoo, kontrahan akong balaod sa Ginoo, mangita og depensa kay gusto ko ni mutuman, amo ba na kinaes yawa? Ang yawa nagpakasala, sukad pa sa sinugdan. Pero nagtuo bang yawa? Ginoo nagtuo eh. Tanawan niyo ang Santiago 2:19. Ang yawa nagtuo og Dios, nagkurog pagid siya siyang kahadlok. Nagtuo siya pero nagpadayon pagpakasala, naglapas sa sugo. So kung mausa na atong prinsipyo higala, gatuo tag Dios o niya wa ta magtuman sa sugos Ginoo, na iya tas yawa sumala sa nakasulat sa Biblia. Munang gibadlong tas Ginoo kung magtuon kas tibuok kasulatan, badlongon ta aron ta dili maiyas yawa. Aron makamatngon ta ba? Uy, kuyawa dieg magsupak-supak tas poong sa Ginoo, iya man tas yawa. O niya, sunod, ikaapat na ikatulong kapuslanan, may kapuslanan sa pagsaway. Sawayon tas poong sa Ginoo. Musaway man eh. Munang di lang po ta masuko kung sawayon tas Ginoo. Pasalamatan noon nato ang Ginoo nga salamat Ginoo nga nakabasa ko sa imong mga pulo nga supak di ayning akong gibuhat. Pasaylo ako. May pasaylos Ginoo. Tabangi ko Ginoo nga makabaton ko gugma kadasig sa pagtuman sa imong kabubuton imong makasuguan. Inana magampo kanyo sa Ginoo. Musaway. Ang pilimero, motulos ka maturan. Ang number 2, mobadlong na to. Ang number 3, musaway na to. Ang number 4, mutudlo na to kung unsa o na to pag kinabuhing matarong. Pagkanindot na, ang tibuok Biblia, mutudlo na to sa pagkamatarong. Higala, kung tugutan lang yun na to, kanabang ato lang yung ablihan atong unahuna, sa pagsabot sa pulong sa Ginoo.
Masabtan gid nato kay ang Biblia higala sa ato nang gibasa may kapuslanan sa pagtudlo sa usa ka tawo sa pagkinabuhing matarong. Makausab ba? Makausab bang higala. Daghan kaayong mga kriminal nga nausab sa pulong sa Ginoo. Nga naman, ato rin basahon ang Hebrehanon Kapitulo 4, versikulo 12. Gitug-an din higala nga ang pulong sa Dios makahimo sa pag-usab. Ato basa na Hebrehanon Kapitulo 4 o niya versikulo 12. Nagingon din ang pulong sa Ginoo. Versikulo 12. Kay ang pulong sa Dios buhi nga nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab nga modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan sa mga kauyukan og mutugkad sa hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing. Tiya mousab gid muusab sa atong hunahuna mga higala kana kunton-an nimong pulong si Ginoo. O niya nagampo kas Ginoo nga kana bang nangita kas kamutan Ginoo gusto yug kong maluwas. Tabangi ko sa pagpangita sa kamatuoran. Asa gyud ang kamatuoran kay gusto ko nga maluwas unya siyang pagbalik. Paminaw nas Ginoo, dunggo nas Ginoo. Unya tuon sa iyang mapulong. Ang pulong sa nistong nabasa may gahom kini di ay sa pag-usab sa hunahuna kasing-kasing sa tao. Munang di lang ako isulti ang ngalan. Doon ako'y namit mga higala. Patay na noon ron. Pero ako yung gipangutana ang kaagis siyang kinabuhi. Kung kay pagkadungog sa mensahe, sibot po siya, pasalamat siya sa Ginoo nga nakahibaw siya sa kabatuoran. Pasalamat siya nga gitagaan pa siya kahigayunan sa pagbag-o o pag-usab sa iyang kinabuhi. Pasalamat siya. O niya, akong gi-interview kay na-Adventist ba yun, na-baptize man siya. Killer siya higala. Daghan ang mukuha mo. Hard killer siya ba? Naabot siya Manila. Musuhod siya gawas bilangguan. O niya, naabot pa siya itong Clark, na bata-bata siya ito sa mga Amerikano. So, gipangutan ako, pila yun katao ka ang imong na tudas, Brad, imong napatay. And so, Brad, iyang gikwinta-kwinta niya, abot og mga 27 ka mga tao, napatay niya. Pero, nalipay siya nga sa pagkadungog niya sa pulong si Ginoo, nga doon na pwede ay kahigayunan siyang pagbago siya kinabuhi. So, namatay siya higala, nga matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo. Nausab, makapausab sa kinabuhi, ug daghan kaayo nga mga taong nangausab tungod sa pulong sa Ginoo. Munang makausab ning pulong sa Ginoo, makahimo sa usa ka tawo nga buutan, makapabag-o siyang kinabuhi. Okay, ni si Brother Jojo kaayon. Salamat Brother Jojo sa iyong pagpakig-uban. Anya may isang gabi ni Brother Pipi Layo no diha sa Argawanon. Pahing gabi niyo Brother Pipi uban sa inyong family. Anya niapon si Arimbe Kapaglaom. Salamat sa pagpray. Thank you kaayo. Okay, wa naman tay panahon mga higala. Sa di pahingpit na puso na itong tulumanon, ania ang atong video. Okay, magampo ta. Amahan na mo na sa mga langit. Salamat o Diyos sa imong mga pulong. Tuguting ang Espiritu Santo. Magatabang ka na mo sa pagsabot na mausab among kinabuhi. Makahimo kami sa pagkinabuhi nga subay siya mong kaubuton. Kay nangandoy kaming tanan o Diyos uban sa makikilaan na naglantaw karon. Nga sa pagbalik ni Jesus, makahimo kami sa pagsugat kaniyang makapuyo sa langit ng pulianan. Daghan salamat nga ikaw maminaw sa pagampo, kinamagisalig sa ngalan ni Ginosos nga manaluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope, o kaninong tanan o mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab di Pastor Joel Terana, kini niya mahigala, Brother John Dihito, kinusab si Brother Libby Claves Magaygon.
Tagan salamat sa inyong pagpaminaw. Ang Diyos magpanalangin natong tanan. Panahon ba